Pilipinas Got Talent live at the Resorts. Ada na am mong alalaki ta Facebook mo. Yeah! Nag-friend request kan ka, dagos met nga inaccept mo. Una yan. Ket ditan nga nagrugi, iti panagchat yu, di mo napupuutan. Isunan tay naklon mo. Yeah! Nagbiitan. Uray no sa bali, tilahi na alalaki. Oops! Nangisip pinuputi. Di mo nga ang mo naknakinday tarig na. Barbaren ko na no adu ti kwartana. Nanamdama ka ay susropat kwarta gayam. Apaw itan na ka. Iha! Aniyan naragsak mo taon lang nga inayatiyo. Cellphone at pagkitan yung maut-up tailiw mo. Kasano nga ta? Uray no adayo kasla nagasidaglatta. Takanayon ti chatiyo. Timpanag video call yo. Ay, sumat lagayan. Mag-up ka no, tayo iliw na. Takanayon na nga ag-video call. Ay, una yan. Minsan nga aldaw, tumaw-tawag maningkin ka. Ibagbaga na, o darling, kitak manday ta. Ay, susan niya nga ta diyan. Di ka nagpangadwa, dagos mo nga impakita. Dwa papaya. Kanal dita baba ay sas nagloko. Aniyan naragsak mo tanauk ta iliw mo. Ay kasjay naka-screen record day tati di mo amo. Ay nalpas ka. Saan na nagbayag sikat inlaklako. Daytat naganap mo. Dita online nga inayatiyo. Oh no! Timan mo. Saan ba't adakas no agayat kata online? Basta tinapatag kat among alimitara. Alright, that's alright. Di mo ipagpakita, dagita kalkalubang, dagida ka ilako. Dita online pagraransaka. Alright, that's alright. That's alright. Di mo That's alright. ipagpakita,